Gitanaw sa kapulisan nga ang dugay nga proseso sa liquor test posibleng nakaapekto sa negatibong resulta. Mao ba? Gipasabot sa kapulisan ang hinungdan sa dugay nga paghatag og liquor test sa driver sa nalambigit sa fatal hit and run nga nakapatay sa 23 years old nga negosyante nga si Kingston Ralph Co. Cheng sa Barangay Banilad, Cebu City. Nahitabo ang insidente 12:53 sa kadlaw ni adtong Pebrero 8 dapin sa paseo sa Ternino Road. Sa pagdakop na matikdan sa mga pulis nga nanimako og bino ang suspect nga si Sean Andrew Pajarillo ug wala siya'y napakita nga balidong driver's license ug rehistro sa sakyanan. Dayong ni-request ang kapulisan og liquor test. Gidala ang suspect sa pribadong ospital sa Mandaue City alang sa pagpatambal. Apan pag-abot sa maong hospital, dili mahimong manghilabot na ang mga kapulisan tungod sa medical procedures, legal protocols o kinahanglan usab makuha ang consent sa pasyente. Alas 4 na sa hapon nakuha ang consent sa pasyente. Apan ang maong pribadong ospital walay kagamitan sa liquor testing. Tungod niini, gihikay sa kapulisan ang pagbalhin sa suspect ngadto sa Cebu City Medical Center. Nalangan pa ang pagbalhin tungod sa kakulangan sa available nga mga ambulansya. 7:55 sa gabi o kapin 14 ka oras human sa insidente, dito pa gihimo ang liquor sobriety test nga negatibo ang resulta. Giangkon sa kapulisan nga posibleng naapektuhan ang maong resulta sa kadugay ug kalangan sa proseso. Samtang may angkon si Mayor Nestor Archival nga walay breath analyzer equipment ang dakbayan ug giingon nga tan-aw na karon sa syudad ang pagpalit og angay nga mga kagamitan aron malikayan ang sumasamang problema sa umaabot. Ang LTO usab mipagawas og show cause order ug 90 days nga preventive suspension sa driver's license sa suspect. Miingon ang mga opisyal sa syudad nga ilang pagatan-aon ang kaso ug ipatuman ang transparency samtang nagpadayon ang proseso sa hustisya alang kang Kingston. Mao ba?